Pagpahibalik sa naandan nga katahom sa Kawasan Falls sa diri nga panahon, gipasalig ni Cebu Governor Gwen Garcia atol sa iyang pagbisita sa gihulagway nga world-class tourist spot sa Subo. Apil sa gisusi niya ang Lambog Beach sa nasud lungsod. Tungsayran pinaagi ni ining report. Gibaktas ni Governor Gwen Garcia ang kapin sa tunga sa kilometro aron maabot ang nimutangan sa Kawasan Falls sa sitio Ilaya, Barangay Matutinaw. Kauban ni ang pipila ka mga department heads sa Kapitolyo, Badian Mayor Carmen Lumaen ug DENR 7 Paquito Milicor. Sa daan, nabantayan paghihapon ang epekto sa Bagyong Odette hangtod na sa Kawasan Falls. Ang mga pribadong isaktura nga gigusbat sa bagyo nga naghatag og kakuyaw sa palibot mao'y gustong ipakuha sa gobernador sa labing daling panahon. Samtang gitug-an ni Mayor Lumain nga miuyon ang tag-iya sa mga pribadong instruktura nga voluntaryong muguba sa ilang propiedad apan nangayo og 2 ka semana sa paghawa nini. Akong giari para mahibaw ko unsay angay buhaton. First and foremost, priority gyud ning pagguba ning mga structures, no? Wa bitong ipakuha na kog pictures tanan gikan pata sa pagsulod hangtod na dinhi. Kay aron mabalik mo gyud ang iyang natural beauty ba. Tan-awa ra gud tinuod kanina usab na ni. Mas taas-taas man ni unta. Okay na ang tag-iya voluntary guba nila. Isip usa ka world-renowned tourist attraction buot masiguro ni Garcia nga way aksidenteng mahitabo sa dapit. Busa mi pagawas og kamandoan ng gobernador nga sugod ni Buana kasamtangan unang sirad-an ang canyoneering activities lakip na ang Kawasan Falls nga may culmination area. Aron mapadali ang clearing operation, ang provincial government ang ni-take over uban sa pakikalayon sa LGU. Muintra na ang province of Cebu, of course, always in coordination with the local government. Kay aron matabangan sila. We'll come in with the necessary equipment from backhoes to jackhammers to chainsaws. Nakigtigom usab ang gobernador sa mga tour guides ug operator nga apektado sa temporary closure sa canyoneering activity. Samtang ipahibaw sa tourism officer sa Badian nga adunay programa nga gihimo ang LGU sa pagpakigalayon sa Department of Labor and Employment nga gibatuman nga tupad program sa mga napiktuhan. Mukapin sa 900 ka mga tour guides ug 43 ka mga operators ang apektado. Naatay assistance nga gihatag na sa ato ang mga operators na atay from Dole no ni partner ta nila with Tupad para matagan nato sila og assistance sa ato temporary nga closure sa Kawasan ug canyoneering. Sa pikas bahin, mihapit si Garcia sa nabantog nga Lambog Beach sa Badian. Gimando niya nga hawanan ang baybayon gikan sa naguba nga pantalan. Gipasalig usab niini nga palambuon ang dapit aron makadani pa og mga turista. Tugutan na gihapon ang mga nanginabuhi basta dili permanente nga struktura ug dili mulapas sa gilatid nga sukod. Ako may patabangan sila kaning katong uban ng mga gagmay. Kusito ita nga limpyo, kamot mong limpyo. Tabangan tamo niya, ipa-training tamo sa Subo negosyo. Gihangop sa mga tao ang pasalig sa gobernador samtang nahibalik na usab ang kasikas sa mga turista sa dapit human sa pandemic. Maayo kay iyang gipaayo man ang kuan naguba nga pantalan. It's beautiful. We just arrived here. We've been down. Where are you from? Melbourne, Australia. Kini ang world-class nga Lambog Beach diri sa lungsod sa Badian nga gitinguha karon sa LGU ug sa Cebu Provincial Government nga mas mapanindot pa aron makaagni og dugang pang mga turista. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.